Maayong adlaw, ako si Gensan ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Adunay bago lang niabot nga balita, miabot na sa Pilipinas si US President Barack Obama aron sa pagtambong sa APEC Leaders Summit. Mitug pa ang presidential plane ni Obama sa Ania kaganinang pasado alas 11 sa buntag. Gisugat si Obama nila ni Defense Secretary Voltaire Gazmin, US Ambassador to the Philippines Philip Goldberg ug Philippine Ambassador to Washington Jose Quija. Balik sa atong balita, usa ka dakong sunog ang miigo sa sitio Nava sa barangay Mambaling sa karong buntag. Nadawat sa kabomberuhan ang alarma alas 9:22 sa buntag. Sa inisyal nga investigasyon sa kabomberuhan, base sa testimonya sa mga witnesses nga nagsugod ang sunog sa balay ni Linda Campaner. Ang kahipot sa dalan o kahuot sa dalan mao'y usa sa mga rason nga adugay o nakontrolar ang maong sunog. Si Councilor Dave Tumulak nagkanayon nga ila usab tan-awon ang hitabo sa Alaska Elementary School diin nang reklamo ang mga ginikanan sa pagpagawas sa mga bata atol sa sunog. Ang Senate Electoral Tribunal kun SET mopagawas sa ilang desisyon karong adlawa sa disqualification case batok ni Senator Grace Poe. Si Poe miangkon nga kabado ug subo o nasubo siya karon apan kumpiyansa siya nga pabor kaniya ang desisyon sa SET kay naa sa iyang habig ang tinuod. Ako'y nagdadasal dumaasa na sana'y maging bata sa para sa akin, syempre, nagdadala ko ako ba subok na kung sila man ay bumoto pabor sa atin, tao lang na syempre kinakabahan, naglukot, pero nilakas sobre kasi Naglaom si Poe nga patas og dili apurahon sa SET ang ilang pagdesider sa iyang kaso. Ang disqualification case batok ni Poe gi-file ni presidential hopeful Rizalito David. Apil ang probinsya sa Sugbo sa mga lugar nga makasinati og grabing kainit isip epekto sa El Nino hangtod katapusan sa Disyembre. Sa advisory nga gipagawa sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun pag-asa, gipakita ang mga lugar nga makasinati og kainit, grabing kainit ug huwaw. Apil ang Sugbo ug mga silingang probinsya sa Bohol ug Negros nga makasinati og grabing kainit hangtod Disyembre. Ang World Meteorological Organization kun WMO nagkanayon nga nag-usa kakusog ang nga El Nino ang nagkalig-on hangtod katapusan sa tuig. Ang WMO nga niingon nga sa katapusan sa tulo ka buwan nga average surface water temperatures sa East Central Tropical Pacific Ocean mosobra sa 2 degrees Celsius above normal. Matud pa sa WMO ang El Nino karon tuiga mao ang pinakakusog sa tulo ka mga El Nino sukad pa niadtong 1950. Hingpit na nga gitangtanggikan sa Minglanilla District Hospital si Dr. Agnes Dimano. Kinsa gitumbok nga wa niya timandayon sa usa ka tuig nga babay niadtong Nobyembre 5 nga namatay tungod sa kalibanga. Samtang gitigom ni ang mga chief of hospital ug gimanduan sa pagduso kanunay ug report sa mga mantala nga death sa mga matala nga death incident sa ilang tambalanan. Si Dimano giingong wa dayon mo atiman kang Mary Jane Barikit kay ang mga ginikanan wa makapalit og dagom para sa dextrose kay 200 pesos ra ang ilang kwarta. Si Mary Jane namatay 3 ka oras human nasulod sa tambalanan. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Mapasalamaton ang Pinoy dance group nga XB Gensan ngadto sa ilang mga supporters human sila mi kampeyon sa International Dance Competition sa Switzerland. Sa usa ka video call kauban ang It's Showtime host kaghapon, nagpasalamat ang grupo sa tanang misuporta kanila ug sa mga nag-ampo alang sa ilang success. Ang It's Showtime host nga si Ann Curtis nagpost usab sa iyang Instagram ug hulagway sa XB Gensan isip pagpakita sa iyang ka-proud sa maong grupo tungod sa ilang kampyonato. Sa maong Dance to Dance World Street Dance Showcase Competition 2015, second placer ang grupong gikan sa Russia, samtang third placer ang gikan sa United States. Ang XB Gensan gikataktang mobalik dinhi sa Pilipinas karong Sabado. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pa sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Walaon niya ang 642 Lotto o 649 Super Lotto. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Sa atong Christmas countdown, 38 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ug dinhi natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!